Mga kapuso, bugtong ang Metro Cebu lang ang nakadawat og near normal rainfall amount sa unang 16 kaadlaw sa buwan sa Oktubre. Matod sa Pag-asa Visayas, dakong tabang ang sunod-sunod nga kusog nga mga pag-uwan nga nasinati sa Metro Cebu aron makabot ang near normal rainfall amount. Ug sa mapa, makita kini nga anaa sa color green. Ang amihanan ug habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo, below normal rainfall amount pa ang nasinati. Ug sa mapa, makita kini nga naka-color yellow. Samtang may mga dapit sa habagatang bahin sa Sugbo ang anaa sa color red nga nagpasabot nga way below normal rainfall amount ang ilang nasinati. Hinuon sa forecast sa Pag-asa, makabot na sa Sugbo ug sa ubang bahin sa Central ug Eastern Visayas ang near normal rainfall amount sa pagtapos sa buwan sa Oktubre. Karong adlaw hangtod sa weekend, init ug igang ang panahon nga masinati. Apan dakong posibilidad gihapon ang pagkaumol sa mga localized thunderstorms, ilabi na sa hapon, gabii o sa sayong kabuntagon. Kini magbantay ta, even though short duration siya, maghatag kini mga occasional heavy rains, so delikado ang ato mga vulnerable areas in terms of flash floods and landslides.